Hey you, para din sa mga lalaki nga nagtanaw diha karon. Kung ang imong asawa, uyab or live-in partner pareha sa akong asawa, nga grabe ka selosa, masuko ra bisag wala unsaa, gamayng tandog, panahuton dayon ang utok. Bisag iyahang sala, ako gihapon dakong sala. Kusog kay manapat ug grabe ka maldita. Swerte kay ka. Oh, swerte kay ka kung hantod karon buhi pa ka. Hiloy, hilom, hiloy. Subot pa sa butanas, salbahis kay ko. Ha? Yes, lingon ang salbahis, imuha ra lang ang mauna diha. Ingon og salbahis. Ano yung kag swerte buhi pa karon? Oh, mao ni mo siya ko niya. Oh, natandog ka, guilty ka. Sige ba panapat. Sobra ah, sige kag panapat ah. Di pati ka love lagi mabuldakan gani akong kumo. Mahidline siguro ko sa balita. Hilay, hilay ka. Di, tabang, tabang, tabang.